Nahimong makasaysayanon ang gipahigayong International Triathlon event sa Dapitan City kay ang ruta miagi sa mga lugar sa syudad nga dunay kalabutan sa kinabuhi ni Pambansang Bayani Dr. Jose Rizal. Ani nga report. Nahimong makasaysayanon ang International Triathlon event nga gipahigayon sa Dapitan City niadtong Domingo. Kinihuman nga ang ruta niini gilangkuban sa mga lugar ug heritage sites nga nahimong kabahin sa kinabuhi ni Pambansang Bayani Dr. Jose Rizal. Ang Dapitan City ang lugar kung asa gipalagpot si Rizal ug nagpuyo og 4 ka tuig. Gisalmutan sa kapin 500 ka partisipante gikan sa 15 ka mga nasod ang maong event nga gisugdan sa Sunset Boulevard kung asa makita ang Punto del Desembarco in Dapitan o ang monumento ni Rizal kauban ang mga Espanyol nga nagpalagpot kaniya sa syudad niadtong 1892. Lakip sa giagian sa mga athlete ang mga kalsada nga ginganlan sa mga karakter o mga nobela nga gihimo ni Rizal sama sa El Filibusterismo Street, Crisostomo Ibarra Street, Maria Clara Street ug Noli Me Tangere Street. Miagisab sila sa oldest church sa nasod nga St. James the Greater Church kung asa nagasimba kaniadto si Rizal. Sa Guading Adasa Street, kung asa gipahigayon ang 10-kilometer run, makita ang Aniano Adasa Ancestral House kung asa makita ang mga hulagway ni Rizal. Sa Miretiro Street, makita ang Balay Hamoy Museum nga iya sa higalan ni Rizal nga ginadayon niini sulod sa 4 ka tuig. Bagong turismo, bagong pag-aaral, at nakita po namin yung kaninang umaga, nag-heritage bingo kami. Hindi nyo makabasa sa textbook, hindi nyo maririnig sa teacher nyo, maririnig nyo sa isang kamag-anak ng kaibigan at kasosyo ni Rizal. Kini na ang ikaduhang higayon nga nahimong host ang Dapitan City sa maong triathlon event. Malaumon ang lokal nga kagamhanan nga mahimo kining paagi aron mapalambo pa ang turismo sa syudad. Dapitan City has always been a challenge to promote and to market because of this fact that it is situated in Mindanao and it is part of Zamboanga Peninsula. Hoping that it will going to lift the negative travel ban here in Dapitan City. So para namo kinahanglan ta nga maninguha on our own so that kaning negative travel advisory ma-lift. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.